Teacher Dare. Kumusta mga bata? Ako si Teacher Dare. Magtuon ta karon unsaon pagsulat ang mga litra, gagmay ug dagko. Pagkuha mo sa inyong lapis ug papel. Magsundog mo ni Teacher Dare ha. Sige. Sunod mga bata, magtuon ta og sulat sa dako o gamay nga litrang Q. Ing-anion pagsulat ang dako nga litrang Q. Tan-awan ninyo mga bata. Isa pa, tan-awan ninyo unsaon pagsulat ang dako nga litrang Q. Sige, kamo na lang, B. Isulat ang dako nga litrang Q. Sunod, inganion pagsulat ang gamay nga litrang Q. Isa pa, tan-awan ninyo unsaon pagsulat ang gamay nga litrang Q. Sunod, kamo na lang, B. Isulat ang gamay nga litrang Q. Very good mga bata. Mautos sila ang dako o gamay nga litrang Q. Nga iyang tingog pagtuon ta karon sa litrang Q. Iyang tingog ko. Litrang Q. Iyang tingog ko. Mao kini ang mga ngalan nga nagsugod sa litrang Q. Quadruplets. Quarter note. Question mark. Mga buluhaton, ikahon ang mga hulagway nga naay tingog sa ko. Sunod, isumpay ang mga hulagway nga adunay tingog nga ko. Karon mga bata, isumpay ang mga linya para makasulat og litrang Q. Padayon ang pagsulat sa litrang Q sa linya. Daghang salamat! Bye-bye!